Ang akong sulan guys, palaya. Akong kanon guys, dukot. Guys. Muna guys, ya. Niluluto ya. Okay. Ini guys. Sama-sama niluluto guys. Mantap. Mantap guys ah. Ah. Uy, bago dito linong kago. Kanon ba bago? Ah. Gaso-aso ko yung talaya. Lima ka to ikaw, katulong ko magaw ko balya. Karne magyapon eh. Pero kano na siya. Itlog na yung karne. Ako meron ka. Tutulong na ka. Tutulong ka. Naika na ako guys. Panawag po. Ano na mo? Alin na mo, kaya hurot na tiyo. Hurot na ni Maro dili. Huwag ka po na. Ha? Ngunit nila doon kaya makadugang daw nag-high blood. Ay, dugo. Kaliya. Kadugang? Bukan mo ko na. Nadukuan na eh. Pagkawan mo na. Kamparat na na sa kamparat. Tao ka lang. Kahit ka. Kaliya. Ano kay kanon bago dre? Ano? Ayan. Kain tayo guys. Nabawa man sa bunay. Apo! Iba na TikTok. Na, magbot-bot, nagkat-kat. Ay, kasama. Hindi mo mabantayan. Ay, dali, kat-kat bangko. Sakay gising na. Pagaw nga. May nga ni Daram, bantayunon kayo. Dale. 14 ra suklit tayo. Dale. 14, 50 to tayo. 14 ra. Magisi na format.
Kasi. Pasti orang gue ni. Mau lagi ano? Mga apoy, mga anak, naghalang mga anak ko. Ha? Alam mo, ha? Yan ay kamahal. Ako na, busy pa naman ako. Paisa oh, grabe ka busy. Dali na, let's go guys! I see you. Hello guys.